kinabuhi sa kalaglagan. Ilibutan kaniya sa kayo o kalun. Ang Ginoo maluluyo. Ang Ginoo nagalikon sa katarong ug sa mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Iyang gibahibalo kang Moises ang iyang mga paagi ug ang iyang mga buhat ngadto sa mga anak ni Israel. Ang Ginoo maayo ug maluluyo, maluluyon ug maayo ang Ginoo. Dugay masuko ug puno sa kaayo, kay maingon nga ang langit hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaayo alang kanila nga mahalubon kanila.